Nasungkit sa Tagum City Ferocity Dance Group ang 15,000 human na deklarang kampiyon sa hip-hop youth competition sa nagpadayong Provincial Youth Congress 2023 sa Dabdor Gym DNSTC, Mankilam, Tagum City ni adtong Oktubre 16. Unom ka mga grupo sa mga kabatan-unan ang nagtigi sa sayaw gikan sa mga nagkadaiyang lokalidad sa probinsya. Kini ang pinakaunang hip-hop contest nga gimugna sa Provincial Sports and Youth Development Office human sa livelihood training nga natigayon ning kasamtangang tuig subay sa aktibidad sa youth sector. Ikaduhang pwesto ang garbo sa Braulio E. Duhali nga D-Crew Extreme nga nakadawat og 10,000 reward. Mukabat usab og 7,500 ang nadaog sa Santo Tomas Extreme Vibes sa ikatulong ang-ang. Samtang 5,000 alang sa Samal Alliance nga maoy 4th placer. Walay miuli nga dismayado, sanglit ang tanang misalmot nga wala palari. Adunay giuli nga 2,500 consolation prize sama sa Santo Tomas, Bruce In Vibe Jr. ug New Corelia, Tanglaw Mananayaw. Nagpakitang gilas usab ang Davao Winchester College Incorporation cheer dance troupe alang sa usa ka intermission number. Ang maong Youth Congress sa probinsya naglihok sa temang Green Skills for Youth Towards a Sustainable World. Ubos kini sa pagpasiugda sa probinsyal nga panggamahanan sa Davao del Norte, pinaagi sa PSYDO, ilalon sa pagdumala ni PG Department Head Giovanni I. Golanes. Mga batanon, gina-encourage nato nga mo lambigit sa sayaw because that's what makes you healthy. The other is, bao naman ta without planning further, ang paglambigit nato sa usa ka mingdanong butang sama sa dancing would veer us away from illegal substance. Samtang, gikan na yon sa representante ni Governor Edwin Cuyego Pubahib nga ang gobernador sa kanunay hugtanong nagalantaw sa kaayuhan sa mga kabatan-unan. Ang suporta sa atong halangdong gobernador kanunay gyud anaa diha. Tungod og alang sa iyahang panlantaw nga ang atuang panggamhanan pohon makasalalay diha sa atong mga kabatan-unan. Para sa bayan, kini si Alon Junjurak, 1 Dabnor News.